Nahimo ba kang garantor sa utang unya pagkatapos nagsaad pagid ka nga ikaw pagid mo bayad sa utang? Problema kining dako. Unsay gikaingon sa pulong sa Ginoo mahitungod niani? Anak, nakasaad ka ba nga ikaw ang mobayad sa utang sa laing tawo? Nalitag ka ba sa kaugalingon mong mga pulong ug nabitik sa kaugalingon mong mga panaad kun mao kana ubos ka sa gahom ni anang maong tawo? Nganuman, nagsaad man ka sa iyaha nga ikaw mobayad sa iyang utang. Apan naay solusyon ingon ang pulong sa Ginoo. Apan ani ay paagi nga makalingkawas kagikan niini. Adtua siya pagdali og pakiluoy nga pasayloon kaniya. Adtua siya katong tawo bitaw nga imong gisaaran. Adtua siya pagpakiluoy nga nasayop ka sa imong gibuhat, di ka kakayag bayad, igna nga di na lang ka magbayad sa iyang utang. Total iyaha man ang utang. Pagkatapos adtua putong tawo nga inyong giutangan nga sir, dili man gid na ako ang utang. Iyaha man nga utang pero nagpasalig ko nga ako'y bayad. Palihog sir, kanang siya lay paningli kay iyaha man ning utang, dili man ni ako ang utang, tabangin taon ako. O nakalitan lamang ako sir. Nahimo akong hambugiro, nag-ingon-ingon ko nga bayaran ako pero di naman ako mabayaran di ay. No, ang kuna imong sala pagpakiluoy aron nga dili ka malitag sa kaugalingon mong ba. Verse 4, ayaw kini katulgi. Ayaw katulgi kini mini pagdali gayud. Ayaw paglangay-langay nga maabtan pa kinig pila ka bulan ang interes. Magdako baya taga-adlaw magdako ba yung interes. So, ayaw katulgi. Adtua dayon tong inyong giutangan ug katong tawo nga imong gipasaligan nga dili na imong utang, siya'y bayad kay iyahan ang utang, igna siya nga din akong bayad, siya'y bayad kay siya'y tag-iyaan nga utang. Pagpakiluoy, kini mga usay mga igsoon nga hambugiro kita, magpagarantor-garantor kita unya magsaad-saad kita nga kitay bayad kung dili siya kabayad unya labaw pa man pud tang wala kay tay kwarta. Napatay ka galingon tong utang, napatay ka galingon tong mga bata nga dapat natong atimanon og tagaan og kwarta. Unya nagkuha kita og obligasyon sa uban nga nabug-atan naman ditas tong kaugalingon nga obligasyon. Di maayo kini mga igsoon, mopasamot kini sa ato ang kalisod. Verse 5, kinahanglan nga magkalingkawas ka sa litag sama sa langgam o sa lagsaw nga miikyas gikan sa mga ngayam. Kinahanglan gyud nga makaikyas ka gikan sa litag nga imong gibuhat. Kato yung panaag ba? Panaad nimo litag man to. Nga imo rang gibuhat kinahanglan makaikyas ka niana sama sa langgam nga makaikyas gikan sa mga ngayam o sa lagsaw nga makaikyas sa mga ngayam. Problema diha lagi kay ikaw ra ang litag diha. Ikaw ra galisod-lisod sa mga kaugalingon. Busa bitaw mga igsoon, dili kita magpaalig-alig nga mga feeling dato, feeling na ay kwarta. O kabalo sa future, sa time nga ting bayad, mapobre ka. Di na ka kabayad. Ha? Muna mga igsoon, ayaw pag-alig-alig nga ikaw mo bayad sa utang. Now, kung nakikwarta karon nga itabang, itabang na lang na karon, ihatag na lang na. Di kay sa future pa, okay bayad na sa future. Pag abot sa future, kabalo ka nga napakagahan kwarta. O kabalo nga magsakit naman day ka anang panahona. Unya imong kwarta, nasuna nimo dito sa butika. Wala na nabilin. Hort nimo palig tambal ang imong kwarta. Wala na pare bayad sa utang. Karon naay solusyon ang Bible. Ha, mao ni kung naa kay gisaad nga ikaw bayad sa utang, dali adtua siya. Igna siya nga dili ko kabayad ni ana kay naglisod ko. Di pud na akong utang. Ikaw nalay bayad ana. Sir, di na akong utang, ihana nga utang. Taon, kaluyin taon ako ninyo kay di ko kabayad ni ana nga utang. Mao ka na may son ha? Pero lagi kini mga tawo nga hambugiro. Malitag sila sa ilang kahambugiro. Mga feeling lagi nga mga dato feeling kwartahan pag ando di ay muna-muna naman di ito di ay. Aron lang yun ingon nga kwartahan di ka, dato di ka. Hinoon na mga maluluyon nga mga tao, maayo man, okay. Pwede nga ikaw bayad sa utang sa uban. Kung klaro jud kayo nimo nga makabayad jud ka. Pero lagi wa ta kabalo mga igsoon kung kabayad ba tag dili. Ani na lang ayaw na lang panaad. Kung mayon kag bayaran nimo, yes. Si bayaran nako na pero dili ko magsaad ha. Ana na lang ha. Kay wa ta kabalo, wala ba ta kabalo unsay mahitabo sa future. Pwede ta katabangan nag-abot ang panahon pero dili ko magsaad. Kaya wala ko kabalo nga nag-abot ang panahon na magsakit ko, maproblema ko, wala ko diani, mamatay na ba ko. So ana, ayaw lagsaad. Di ba ingon ni Kristo Jesus, ayaw ko mapanumpa sa ngalan sa langit, sa ngalan sa Ginoo, sa ngalan sa iyang trono, sa yuta, bisan gani sa imong ulo ayaw panumpa, kay di mga kabalo unsay numero, unsa kadagan ang buhok sa imong ulo ay panumpa sa ngalan sa imong ulo. Ingon ni Kristo, let your yes be yes and your no be no. Kung mo gusto ka mabayad sa iyang utang, sulti lang yes.
Kung di ka gusto mong bayad sa iyong utang, no lang kay ang labaw ana gikan na sa demonyo. Moingon ni Kristo Jesus. So, ini ayaw pagbayad sa utang nga magsaad yun ka. Pwede nga, okay, magbayad ko si mo utang, pwede ko magsaad ha. Ana lang. Imo ng utang, ikaw gibayad na. Pero, inigabot sa panahon, kung naa ko'y kwarta, o sige, tabangan ta ka. Pero di ko magsaad. Ana lang mga igsoon. Dayon, kung aki kwarta diha karon, niya gusto kang bayad sa iyang utang sa future, ihatag na lang na karon kay wa kabalo nga sa future mawa na ng imong kwarta, di ba? So ayaw palitag sa imong kaugalingon nga kahambog, sa imong kaugalingon nga saad, ayaw palitag o baka ayaw palitag sa imong kaugalingon pagka-ignorante. Mahitungod ang pagbayad sa utang sa uban nga dili man imong utang, ha? Unya kung naapikhan na jud ka, ayaw na paglangan-langan adtuan na dayon siya pagdali, pagpakiluoy sa utangan o dito sa inyong giutangan, ha? Salamat.